Children of God, mga anak sa Diyos. Ang devotion sa Stations of the Cross o Dalan sa Krus, nagsugod tungod sa tinguha sa mga Kristiyanos nga masubay ang mga lakang ni Jesus gikan sa paghukom kaniya hangtod sa paglubong all the way sa iyang pagkabanhaw. Sa una nga mga siglo ang mga pilgrims moadto sa Jerusalem aron lakwon gajud ang mga dapit nga giagian ni Kristo sa iyang pag-antos. Sa dihang dili na makahimo ang kadaghanan sa pagbiyahe ngadto sa Holy Land, ilabi na sa panahon sa Middle Ages, ang mga Franciscans mitabang sa pagpalapad niini nga devotion pinaagi sa paghimo og mga istasyon sulod sa mga simbahan. Nahimo kini nga usa ka pamaagi aron nga ang mga magtutuo makapamalandong sa gugma ni Kristo bisan wala sila sa Jerusalem. Karon, ang Stations of the Cross usa na sa labing ilado nga debosyon sa simbahan, ilabi na panahon sa Kwaresma o sa panahon sa Semana Santa. Aduna usab mga Anglican ug uban pa nga mga traditional nga mga Christian communities nga nagpractice niini isip pagpamalandong sa pag-antos ni Kristo. Dinhi sa Pilipinas, ang atong mga kaigsuunan nga mga aglipay, aduna pod sila'y prosesyon sa Dalan sa Krus, ilabi na kon Biyernes Santo. Usahay, kung magkaduol ang ilang simbahan o ang simbahan sa Katoliko, magkasugat pa gani ang ilang prosesyon diha sa dalan. Bisan adunay kalainan sa pipila ka mga pagtulunan, kini nagpakita pod nga ang paghinumdom sa pag-antos ni Kristo adunay dakong bili sa ilang pagtuo. Ang Dalan sa Krus nagpahinumdom kanato nga ang gugma ni Jesus gipakita dili pinaagi sa sayon nga kinabuhi kundili pinaagi sa matinud-anon nga pagpas-an sa krus. Sa Ebanghelyo karong adlaw, gipadayag ni Jesus ang tinuod nga kahulugan sa pagsunod kaniya. Wala siyang magsaad og sayon nga dalan apan giingnan niya ang iyang mga tinun-an nga kinahanglan nilang ilimod ang ilang kaugalingon, pas-anon ang ilang krus og musunod kaniya. Gipahinumduman usab niya sila nga ang tao nga gusto muluwas sa iyang kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kaniya makakaplag niini. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagsunod kang Kristo nagkinahanglan og pagbiya sa kaugalingong garbo. Ang unang pulong ni Jesus dili mahitungod sa kalampusan kundili sa paglimod sa kaugalingon. Wala din nagpasabot nga dumta nato ang atong kaugalingon. Nagpasabot ni nga dili ang atong kaugalingong kabubuton ang labing importante kundili ang kabubuton sa Dios. Ang tinuod nga tinun-an anda mo set aside sa iyang garbo aron mahimong matinumanon kang Kristo. Mao nga si Jesus mismo miingon, whoever wishes to come after me must deny himself, take up his cross, and follow me. Matthew 16:24. Sa binisaya nga hubad, bisan kinsa nga buot mo sunod kanako, kinahanglan mo limod sa iyang kaugalingon, mupasan sa iyang krus o musunod kanako. Ang pagpasan sa krus, dili pagpangita og unsay sakit. Kini ang matinud-anon nga pagdawat sa mga responsibilidad ug mga pagsulay nga kauban sa pagsunod kang Hesus. Sa matag adlaw adunay mga higayon nga kinahanglan natong pilion kung unsa ang matarong. Ang gigikanan nga nagtrabaho pag-ayo alang sa pamilya. Ang batan-on nga dili musabay sa mga dautan nga mga impluwensya. Ang tao nga mopasaylo bisan nasakitan. Kini tanan mga paagi sa pagpasan sa krus uban kang Kristo.
Kini usa ka dalan din ang gugma mahimong tinuod ug makita sa buhat. Ang pagsunod kang Kristo nagkinahanglan og pagbiya sa kaugalingong garbo. Ikaduhang punto, ang tinuod nga kadaugan dili masukod sa kalibutan. Gipangutana ni Jesus unsay kapuslanan sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan mawala o mapildi ang iyang kalag. In short, magunsa man ang kung makuha nimo ang tanan apan inig kaulahian maimpierno ka. Kini usa ka pangutana nga angay natong balik-balikon sa matag desisyon sa kinabuhi. Daghang butang ang makahatag og temporary happiness, temporaryong kalipay, apan dili tanan makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ang Ginoo nagtudlo nga ang labing bililhon mao ang atong relasyon uban sa Dios. Walay kadato o dungog nga makapuli sa grasya sa Dios. Ang kalibutan usahay musukod sa tao pinaagi sa salapi, kwarta, katungdanan o kabantog. Apan ang Dios musukod pinaagi sa gugma og pagkamatinumanon. Busa kinahanglan permi natong susihon ang atong mga priorities, ang atong mga prioridad. Ang pangutana dili kung unsa kadaghan ang atong naangkon, kun dili kung unsa kita kamatinumanon sa Ginoo. Ang tinuod nga kadaugan dili masukod sa kalibutan. Story time. Nainangutana nako kung unsa daw ang baruganan ni Martin Luther mahitungod aning Stations of the Cross. Ang tinuod mao nga si Martin Luther natawo sa panahon nga ang debosyon sa Stations of the Cross nagpadayon pa lamang sa pag-uswag og wala pa kini adunay formal nga 14 ka istasyon nga atong nailhan karon. Wala pud si Martin Luther nagbilin og maingon ta official nga pagtulunan nga nagsuporta o nagdili sa 14 Stations of the Cross sama sa porma niini karon. Human sa kamatayon ni Martin Luther niadtong 1546, nagpadayon ang paglambo sa maong debosyon sulod sa simbahang Katoliko. Ang formal nga pagtakda sa 14 stations gihimo ni Pope Clement XII niadtong 1731. Kana nahitabo nga duha ka gatos katuig human namatay si Luther. Mao nga wala gyud higayon si Luther nga mohatag og opinion bahin sa formal nga 14 ka istasyon kay sa pagkahimo na niining formal nga debosyon wala na sidya nining kalibutana. Sa simbahang Katoliko, ang Stations of the Cross dili gisimba isip usa ka sakramento kundi usa ka devotion nga nagtabang sa mga magtutuo sa pagpamalandong sa pag-antos o gugma ni Kristo. Ang labing importante mao nga kini magdala sa tao ngadto sa mas lawom nga pagtuo ug dili lang sa mga panggawas nga mga ritual. Children of God, mga anak sa Dios, ang pagsunod kang Kristo dili kanunay sayon. Apan ang cross nga imong gipas-an dili nimo pas-anon nga ikaw ra usa ang nagdala. Naglakaw uban kanimo ang Ginoo sa matag lakang. Ang Ginoo dili magpapas-an nato og cross nga walay grasya nga kauban niini. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.